Gabiin sa tanan makaisunan. Tuguti ko nga mubasa sa pulong sa Dios diri sa libro sa Ecclesiastes. Kaning libro sa Ecclesiastes usani ka maalamon nga mga panambagon alang nato nga mga buhi. O ang usa sa utol ani ilalo siya nga taong bantugan sa history sa Bible ug hantod karon sumala sa study walay naka-break sa iyang kadato o sa iyang ka-bright o word kaayo paminawon niyang panambagon kay sa iyang kadato way nakalupig kung siya kung ka-bright o mahimo ni nato nga mensahe nga bisan kini nga tawo nga naangkon niya ang pinakataas nga level sa status kinabuhi nakahimo sa panambagon nga kini kinabuhi nato karon angay natong tagaan o dakong bili sa pagkila sa atong Dios nga magbubuhat. Na dunay diskutan nga diri sa Ecclesiastes Kapitulo 7, gikan ta sa versikulo 2, kanilang sa nga versikulo. Mato pa dinhi, labang maayo ang pag-adto sa balay sa kasud-anan, kaysa pag-adto sa balay nga nagkumbira. Kay kini mao ang katapusan sa tanang mga tao, o ang buhi magpipigni sa iyang kasing-kasing. Ang Diyos magapadalangin sa tulong. Na makaisunan matupan ni Hari Solomon nga usa ka maayo ang pag-adto sa dapit nga nagbangutan. Kung sa man ang nagbangutan sa maani. Amen? Amen. Sa ito pawakan sa iyo nga niya kanini karon. Ayaw saya ng oras pamalandungin kay naay mensahe karon para nimo para natong tanan ingon nga mga buhi. Sumala sa kong ingon kaganina nga ang kamatayon dili mabalibagan sa tao. Dili pwedeng ingon ang Ginoo nga ay di sa nako kakwaon na kay wa pa kakawang eskwela. Di sa nako kakwaon na kay wa pa man ka milyonaryo. Di sa nako kakwaon na kay wa pa kahuman imong mga anak ng eskwela. Makaigsunan, matapusan nato na natay gitawag appointed time. O niya, sad to say, kay ang nag-set of appointed, dili ikaw. Kay kung kita palamunta, pwede na ito mausbon sa, wala di pa ko alam, sunod tuwing na lang sa. Ang nag-set of appointed time sa akong kamatayon ang Diyos. Nga nung gibuhi pagkakaroon, kay naapa sa ituyo nimo, gusto ang Ginoo gamiton ka, gusto ang Ginoo mapuslan ka, gusto ang Ginoo nga malipay sa imong kinabuhi. So Musa, dako ni nga panalangin nato karon alang nato nga buhi aron makapangandam ta o makahatag ta og bili sa itong kinabuhi o makapamalandong ta. Kay ringon po si Solomon sa chapter 12 verse 1, hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon pa ikaw, samtang dili pa moabot ang mga malisod nga mga adlaw. Dili pwedeng may unta nga Ginoo. Ay arata mo tawag sa Ginoo, sadyang naglisod na yung kaayo ka. Apod pasabot niya nga batanon pa ta nga atong hinumduman ng Ginoo, dili kay bata pa yung edad. Apod pasabot nga makahimo pa ka sa pagpangayo pa sa iyo, makahimo pa ka atong simbahan, makahimo pa ka sa pagpasaylo sa mga taong nakasalali mo. Batanon pa ka apod pasabot nga naapa kay igong kusog nga makapangalagad ka sa Ginoo. Makaisunan karong panahon na nakita nato ang kamatay normal naman yun naging funeral sa Manik at tumalihad daw nag-funeral service ko somewhere in Matikaw. Kaganina ugto na nag-request na magwali ko lahi manin sa tribal kay gilubong na ayang servisyo dito ko kayo na sa bukid sa Rubungon tibong pamilya mga pandana. Makaisunan sumala sa nabingon ng kamatayon, walay usa natong pwede nga mubaliban anin. So karong gabi una, tagain ni gayon, aron nga na kay idea kung saan mo yung kinabuhi. Di pwede ikaw rin malipay anak. Di pwede nga kaning mong kinabuhi. Imura ng tiyaw-tiyawan makaigsunan na magpatuyan tas kalibutan sa kahilayan o tanang pagkadautan. Tagaan na ito ng importante kay laing tinuod nga destinasyon na ito kinabuhi. Ngani, doon ay usa ka isulti sa kautor sa Bible na ingon siya, that is not determination.
but death is transition into eternity. Sa ito pa, ang kamatayon, gateway ni nato, aron nga muadto na ta sa dapit nga wala na'y kasakit, wala na'y kagulanan, wala na'y utang, wala na'y balatian, wala na'y kagulyan. Nganong si Pablo mingon siya sa Philippians 1 verse 21, for to me to live is Christ, and to die is gain. Unsay gingon niya? Alang nako ang pagkinabuhi mao si Kristo. Kay ang kamatayon ginansya or kadaugan. Kung mag-istot ang kadaugan sa kalibutan, ang kinayahan sa tao, di yun gusto malupin, di gusto mapili. Kung negosyo, gusto yun ginansya permite. Karon doon ng eleksyon, huwag kayo magpapili. Kaya ano, gusto ang tao daw. Mupatay pa magalit tao. Amen. Kung naay competition, example, naay competition, nung magdagan, huwag kayo magpapili. Nga naman, gusto din niya itong muda-utak. Pero kaya nga kadaugan temporaryo na ang kasikat sa tao, pwede radya pong mahalaw. Si Manny Pacquiao, sikat na tayo. Ulo sikat niya po sa karoon, bro. Dagang mga tao na pagkaroon na di kalahan niya. Ang tao, gusto na mo daw. Gusto kita mo daw, bluto. Pero magsipat kayo mo lang tanong. Gusto kita mo daw, sweet dress. Pero kanang tanan, temporaryo na. Bisan pag musiki ka kadaw. Pero makaisunan, Panginoon mo, ang higpit na kadaugan na dapat atong pangaluyon, kining kamatayon niya. Upusin mang kalibutan. Inunin mo ng tao, ano na ka mamatay? Bagay si Bakoy Paulson. Ayaw sa litawang kinagpay pa kung anak. Ngayon, hindi gusto daw mamatay. Pero ang Bible, klaro kayo na ang kamatayon kadaugan. Sa iunan ka anak, kanindog good. Nga kung kita kayo mamatay, wala na. Pero mo niya isyo. Unsa isyo, kining kinabuhi na ito karon. Si Pablo matupan niya, ang pagkinabuhi na ito, si Kristo. So ang pangutan na karon kita na mga buhi. Kumusta man yung kinabuhi karon? Sigurado ba na naagyo ka kang Kristo? Na ilan ba mo si Kristo? Nag-alaga ba yung ka kang Kristo? O naabay yung karelasyon ni Kristo? Maunay kondisyon, maunay na kong pangutan. Dili isyong kamatayon kay kitang tanan mga matay. Ang pangutan na karon, kung muabot na to si Mr. Kamatayon o si Mrs. Kamatayon, ang batang mo atubang sa iyo. Muna di ay nagkinisama ni maayo di ay ang pag-atubang nagpangutan, aron ka na mamalandong. Kaya matupan ni Solomon, aron ang mga buhi makapangandam sila. Makarealize ang buhi na di ay naagyo tayo kamatayon. Amen. Unsa ang kamatayon? Kadaugan din nato makaisunan. Ang buot pasabot niya, humana ang imong panahon. Pwede yung kami magkakasayan bata pa, pero mo na dili nato mabutan si Lord. Muna ang kamatayon, giniscribe sa Bible na sama usab og anino, nga makita nimo karon kiltior wa na. Sama usab og kamatayon. Nga sama usab og kawatan. Muabot sa tao o muabot sa usa ka panimalayo ang gitaw ni Dama. Isa bagay kawatan nga manangidaan. Na may kawatan manangid. Wala gyud makaisunan. Kinsa may magdaw sama sa nahitabo at tumigingan daw. Kung nakakita mo sa viral na news somewhere initaw sa I think Himampang or Pagahan. Himampang. Kinsa mo po'y nagdahon? Kinsa mo po'y amahan nga yang iunong yang mga anak, nagagmay pa kayo, tulog ako. Makaisunan sa tanaw ko, makainom kong Ginoo. Wala na lang tani, makainom ka ba, wala lang tani ang klaseng kasakit, Kung ngayon mo ba, makamunaw na talon, dalaan na bigas, gigarihan mo, kay wala na may kasakit dito. Kinsa'y magdahong makaisunan nga may birthday ang motor, ay gunong sa iyabot siya gunahuna nga dito man siya, may hit-on sa wingman. Hurot itawag sila kamatay, ang usa sa anak matod pa, buak itawag ulo. Kitang tanan dita mo sugot nga naisama ang nga pangitabo. Makaisunan sakto sa Bible, nga kawatan niya nilang pagpatay, paglaglag o pagpangawat. Kinsa man niya kawatan, gi-describe sa Bible nga mao si Lucifer. The demons
ang tanan ng mga puwersa sa away, matod pa ni usa ka alagad sa Ginoo nga dating siya leader sa mga satanist group sa Amerika. Naman na sa YouTube si nalimot ko siya ngalan makaisunan. Nasa YouTube, iyan ang i-expose. Sa una, samtang napa sila sa ilang puwersa. Maghalad sila ng mga mananap, magpaluko sila, inom sila dugo. Si Ramirez, John Ramirez, matod pa niya. Sila nga mga grupo sa mga satanists, kay naka-join force nila ang mga spiritual darkness. I-designate nila ang mga demons na ay naka-assign sa mga highway. O matod pa niya, diya sa mga kadalanan na ay mga stronghold diya, na i-assign nila ang mga demon spirit of accident, ang i-manipulate sa mga demons of accident makisunan, katong mga driver na under-employed sa druga, inom, nag-drive na hukog, or especially katong mga tao wagi pagpangalaban sa Ginoo. Walay laing agenda sa yawa is to steal, to kill, and destroy. Karon, unsa may angay natong buhaton sa tao, gitagaan na tag-assurance, kaya po ng Bible, apan miani si Kristo. The same verse, John 10 verse 10, apan miani si Kristo sa paghatag natong abundansyang kinabuhi. Unsa man ang abundansya, meaning walay kulang na tanan protection, divine health, kalinaw sa panimalay, na ay abundansya kinabuhi. Mamatay manggaling ka, pero mamatay ka na diya sa Ginoo. Amen. Matod pa ni Pablo sa Roma 14 verse 8, nga, whether I live or I die, I belongs to the Lord. Buhay ko o patay, basta kay na ako sa Ginoo. Amen? So, balik ko na ang verse sa Philippians 1 verse 21, for to me to live is Christ. So, ang kinabuhi niyo karon, kinabuhi nato karon, dapat diay ni makaalay ni diya sa prinsipyo sa Diyos. Dapat naali ni diya sa kamot sa Diyos. Dapat na naa sa pagpangalagan sa Diyos. Naatay Kristo sa kinabuhi. Amen? Kaya naman, si Kristo ang gateway na to going to heaven. It's not my church. It's not your church. But Christ Himself. He is the only way, the truth, and the life. Si Kristo mismo ang nagpresenta siyang kagalingon. Sa John 14 verse 6, ako ang dalang. Wala nilain, si Kristo na. Siya mismo nagpasalig. Ako ang dalang, ako ang kinabuhi, ako ang kamatuoran. Way magkatusaman sa langit, gawas nga ni kanako. Sa kalibutan, dagang klaseng kamatuoran. Pero sa Bible, usa na rin kamatuoran. Kinsang kamatuoran? Si Kristo. Nalapakan nato si Kristo. Maunay klarong kamatuoran. Kinsang kamatuoran? Si Kristo. Siya mismo nag-ingon na I am the only way, the truth, and the life. Kinsa ang tinuod nga kinabuhi? Si Kristo. Kita ang usa man ta, kini nga kinabuhi na nato, corrupted niya kinabuhi. Ambot pasabot nga nahugawan na niya kinabuhi. Roma 3:5, all have sinned and come short from the glory of God. Ang tanan nakasala o nahilayo na sa Ginoo. So kining kinabuhi nato karon mao bitaw ka temporaryo lang eh. Kay nakasala man tungod sa sala mo na misulod ang kamatayon. Sa Roma 5:12, misulod ang kamatayon sa kalibutan tungod sa sala. Og tungod nga na ang kamatayon ni kuyanap sa imong kalibutan kay nakasala man tanan. Sa ato pa ang pinakahinungdan nga nunay kamatayon dili lang aksidente, dili lang kanser, dili lang balatian. Ang hinundan nga nunay kamatayon tungod kay nakasala ang tao. Amen? Karon unsay solusyon sa sala? Mao ni good news. Mao ni nindot natong dawaton karon. Ang solusyon sa sala mao si Kristo. Amen? Sa Roma 6:6 nga atong mga sala gilamsang na dito sa krus. Through Him, so that we might have the righteousness of God. John 3:16, higong pa sa Diyos ang tibong kalibutan, o tungod niya na, gihatag ang bugtong anak. Kinsa ang bugtong anak? Si Kristo.
Si Kristo makaisunan, nagpakatao, kay di man mamatay ang Diyos. Mamatay ba ang Diyos? Di. Wala na lain ultimate sa gitawag sacrificial offering. Not unless Christ Himself as being a human being, human flesh. Kay His body is the ultimate perfect offering. Ang yang lawas lang ang naimong blameless, perfect na offering for sacrificial offering. Para sa sala makaisunan. Wala si Jesus gitawag sa the Lamb of God. Kay siya ang substitute sa halad. Amen? Lalo si Kristo namatay, aron tugsun ka, tugsun ko. Maunay good news tibo kalibutan na naay Kristo nga nagtugyan siyang kagalingon, nagsakripisyo aron ikaw kapulong-kapon gikan sa tunglo sa sala. Kaya kung wala si Kristo nagsakripisyo para nimo para nako, kita tanan di kita kabayad sa tong sala. Amen, makabayad para sa tong sala? No. Wala man tayo kahalad. Ang imong kaugalingon, samot, nga di ko hindi mahalad. Kay sinners na. Wala ko tayo kamiro, wala tayo turong baka. Sa balaod, munang naibitawag nila ang paghalad. Mag-offer sila mga blameless na kamiro, turo o baka. Aron na'y atonement of sin. Apan subo, makaisunan, dili inap. Kaya ang tao, mausag gihapon, di yun mausag ang kinabuhi. Hantod ka si Kristo mianhi. Ikaduang Korinto 5, versikulo 17, si Bisantinsa nga nakang Kristo, bago na siyang binuhat, ang daan mangagi, o ang bago magasip pangabot. Kanus ay mausap ang tao, sadyang si Kristo na naa sa iyong pinangbuhay. Kita, wala tayo kagahong usap sa itong kagalingon. Ikapila naman ka naghimog New Year resolution. Kita tanan, ako sa una, kapilaman ko naghimog New Year resolution. Palahubog magundako ka nito, taas magikupuhog, mabuntagan ko ka ng Steve Surya. Huwag ikaw sabag, wala'y gahong mga kupulong. Wala ko ikong gahong usap sa kagalingon. Hantod, nga akong surrender akong pinagbuhay. Amen? Atong tubutan na sinun mo yung usap na to. Amen? Di man tadayon diya usap. Mga lagat as Ginoo, muato at simbahan, magtuon ta siyang pulong, maura na'y garantiya nga Diyos makakita sa iyong sincero na pag-admitar na nangyayari sa tabang, sincero na pag-hinusol, sincero na pagdamog niya. Ingon nga si Kristo nagsakripisyo aron ta malukat sa samang apagi, muhimo usab tag sakripisyo. Pastor, di pa nako kaya ni biyaan. Paghimo sakripisyo. Amen. Lami pa maging-druga, pastor. Paghimong sakripisyo kung gusto kang matulangin. Amen. Paghimong sakripisyo, humana si Kristo ng sakripisyo para nimo. Gitagaan ta kagawasan, nga naman, malipay si Lord nga mupili kaniya. Di man tarubog na pinbiton lang. Muadto na rin magsimbahan. No. It's up to you whether you like it or not. You have to choose. Amen. Pilian ang pagpangalakad. Mawabit tayo ng Bible sa Matthew 24. Lumabot ang hukumanan, pilian sa Ginoo. Dito sa wala ang mga kanding, dito sa tuo ang mga karniro. Uhukman sila sa Ginoo. Kitang tanan, muagit at hukmanan sa Ginoo. Muna importante, mamalandong ta. Salamat ka doon ay mga pagwali. O sama niya na sitwasyon, makapamalandong ta makaisunan. Sa 2 Corinthians 5 verse 10, ang tanan matubang gayon sa hukmanan ni Kristo. Kinsay matubang? Ang taga Manila na ba? Ang taga Iligan na ba matubang? Kitang tanan. Dili po pwede ang taga Israel ra. Ang tanan matubang sa dakong hukmanan ni Kristo. Mangutana ko ni Moisoon, kung hukman taon niya, unsay ikapasigar mo ni Mos Ginoo? Nga mahimong confident ka, nga mingon ka, walay problema hukman ko ni Mulod kaya ginulsol na ko. Nag-alagad ko ni mo. Amen. Walay usa nato makahukom at usa nato. Gawas lang sa Diyos. Ang pwede rin nato mahimo pag dinasiga. Amen. Kinatalan, naman tayo mga failures. Naman tayo mga sala na mga buhat nato sa tako.
Daghang tayong mga kapakyasan. Pero malipay ang Ginoo nga mupili ta niya kay siya ang Ginoo sa kaluoy ug grasya. Amen. Matirun-anon ang Dios mo pasaylo o muhinno nato. Muna ison, wala nang matter kung sa imong kinabuhi karon. Dili interesado ang Ginoo sa imong kagahapon. Interesado ang Ginoo karon nato. Ang Bible nagsulti nga Dios wala nagtanaw sa outward appearance nato. Bisan pa kung sa kakagwapo, ang gitanaw sa Ginoo kanang imong kasing-kasing. Amen. Mga kasing-kasing nato, dagang mga kayugot, kasakit, mga pagdumot. Manahin sa Bible, biyain ninyong kalabot o kayugot sa kasing-kasing. Kaya dunay tendency makaisunan ng mga kayugot sa kasing-kasing, mubabag na sa imong panalangin. Amen. Amen. Mga kaisunan, dilitiyaw ang dagat sa kapanahunan. Bago lang somewhere sa Brazil o sa Argentina, nagtuo pong nagyalaw ni sa Ginoo ng mga pinuminon, ingon nga mahimong wake up call not only to their nation, but even to the world. Kinsay magdaho kay sunan ang Bible, doon ay propesya sa panahon sa gitawag Great Tribulation, kanang makasakitan na yung mga isunan, na himuon na yung dugo ang talang tubig. Pero karon, initially, kinsa ko'y magdahong nga ang suba somewhere in Brazil, bisan sa Argentina, mga isunan, dugo na ang nagadagay dahil sa ilang tubig dito. Dili na sa normal. Sa lagtunon ang mga pangitabo. Nga naman, gusto ang Ginoo nga ang tao mamalandong nga doon na iyang pagbalik. Amen! Ang nahitabo sa California, sa Los Angeles, sa libo-ring mga city o mga villages, kinsa pinagdaw na himong historical sa US nga ever since nga sunog, na surrender na sila, di nila kaya pagdangon. O nagtuo ko, gitawag ko makaisunan o consuming fire, which means the fire that coming from heaven. Nga naman, bisan ang ilang mga sulit kay mga hul, gitunaw sa kalayo. Nga naman nga naitabo to, after 2 days sa diya, nagimat nila ang Ginoo. Siguro makayon ka na supok kay Ginoo, pero makaisunan mo lang ito sulit. Nagparandam ang Ginoo siyang bumbang sa ilang siyudad. Salamat sa Ginoo, wala kaswerte. Amen. Pero nagparandam ang Ginoo na ang Ginoo is real. Kay ilang gilikaran na godless city sila. O matol pa sa KMC, sa ka prestigious na award ceremony nila, nahimong katawanan nila na zero mention about God. O nangatawa sila tanan after 2 days, nagparamdam ang Ginoo. Nganong Ginoo kadto sa Ginoo? To prove that God is real. Amen. Di karon grabe hinulsol. O sa lita po karon, ang mga tao dito nangita nagsimbahan. Dili pwede ayat ang ngita simbahan mga kaisunan kung doon na kay terrible na sakit. Dili pwede ayat ang ngita simbahan sadyang naglisod na kayo nga itong paginawa. Ako mula sinimo, ikaw nga hinsot pa kayo gawas karon. Pagpangilabot na itungod sa dagan sa panahon. Amen. Nga may subon kumuwali makaisunan may tungod sa last days. Kay klaro na kay dagan sa kapanahunan. It's about time to prepare ourselves. Siguro may kangadugay na nanawali, Pastor, mubalik ang Ginoo. What if kung di pa mubalik ang Ginoo, unya-unang maabot ang kamatayon? Amen. What if kung ang kamatayon may unang maabot? Sama sa kundingon kagalingan, kinsay magdahong, usa ka pamilya, magtiayon og tulog anak, silang tanan insigida, nangamatay ang tanan. Makaisunan nga nung ato ning gisgutan nga mga pangitabo makaisunan. Nagpasabot kini, nagpailat kini ang Dios na nulti na natong tanan. Amen. Dili normal ang dagan sa kapanahunan makaisunan, og buot ang Dios nga ang tanan masayod siyang tulog. Unsay usa sa mga indikasyon sa last days? Sa Matthew makaisunan 24 verse 13 to 14.
In the Bible, kung mawali na ang maayong balita, and in the end shall come. Unsay ingon? Kung mawali na ang maayong balita, maabot ang katapusan. Unsa diay ang dapat iwali karon? Ang maayong balita, unsa diay ang maayong balita? Ang maayong balita mao ni nga si Kristo 2000 katuig nang minabay, humana siya namatay para nimo. Humana siya gilubong, o humana siya nabanhaw, o buhi siya sa walay katapusan. Mautoy ebanghelyo, mautoy mensahe nga dapat mahibal-an sa tibuok kalibutan nga si Kristo namatay, gilubong og nabanhaw, og nagsaad siyang mubalik aron waon ka, ako, kita, kitang tanan. Ito palakpakan siya.